tanang butang nahimo alang tungod kanimo. Ug silang tanan ang ayan nga muhatag ug nga pagdaig alang kanimo. Gikan sa sidlakan ug hangtod sa kasadpan, ang tanang may kinabuhi magasimba kanimo. Ibayaw ang ngalan mo, Jesus. Nahimo ang tanan alang kanimo, ang langit ug ang yuta, tanang may kinabuhi, bitunog kadagatan, hayop man o tao, tanang may gininhawa, magadaig kanimo. Daigo ng halangdungalan mo, simbahon ka o akong Ginoo, awitan ka, yukbuan ka, ipataas ang buhingalan mo. Daigo ng halangdungalan mo, simbahon ka o akong Ginoo, awitan ka, yukbuan ka, ipataas ang buhingalan mo. Simbahan ka o akong Ginoo, awitan ka, yukbuan ka, ipataas ang buhingalan mo. Nahimo ang tanan alang kanimo, ang langit ug ang yuta, tanang may kinabuhi, bitunog kadagatan, hayop man o tao, tanang may gininhawa, magadaig kanimo. Kanimo, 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 kanimo. Good morning sa iyong tanan. Ako rin si Victor Saturina sa usa ka Bible Baptist. Ang i-share na ko sa inyo about kining salvation kung sound sa usa ka tao. Amintas buhi pa si dinis kalibutan, pwede siya makadawat o kalawasan. Ang buhi pa nga gikan sa Diyos. Kining salvation nga i-share na ko sa inyo manigitawag langit nung katigayunan nga maghatag ka natug kasiguraduan nga dili kini makawat sa tao ug dili po ni kutkuton sa taya ug magpabilin kini hangtod sa kahangturan nga mao ang kalawasan sa atong mga kalan.
Og dili kini sama sa katigayonan dinhi sa kalibutan nga dili maghatag kanatong kasulan nga ang mga dili Kristohanon nga nakaangko niini nahiyagom hinon sa kalautan. Anong nakaingon man ko nga dato o pobre nga dili Kristohanon nga nakaangko niini nahiyagom hinon sa kalautan? Number 1, dili sila mosimba kay wala sila Kristo. Number 2, magnegosyo sila illegal nga supak sa balawd sa kalibutan o supak sa kabubuton sa Dios. Number 3, magbisyo sila binuang sama sa drugs, inom, sugal, babae o bisag unsa pa nga bisyo nga dili maayo. Ug number 4, mamalit sila mga butang nga gikasilagan sa Dios. Unsa man ni mga butang nga gikasilagan sa Dios? Sama sa Dios, larawan, baril ug bisag unsa pa nga butang nga ilang pagsalig ug pagtuo. Kaya ang mga dili magkristohanon nga panahon sa duna sa kaso, mingon na silang kugalion, dili angay ako mabalaka kay kaya na kong tuison ang balaod. Number 2, dili siya mahadlok bisan asa siya paingon kay aduna siya baril o kutsilyo nga mo'y manalipod kaniya. Number 3, dili siya na musimba kay duna na siya Dios ularawan silang bala. Mingon na sila nga dinhi na ko musimba o magampo nini. Ug ang resulta nining tanan kalautan ug ang bayad man sa sala kamatayon. Nagingon sa Jeremiah 11:3, tinungno ang tao nga dili mamati nining baso nining Biblia. Ug sa Mateo 12:32 nagingon ang magsultig dawtan batok sa anak sa tao, papasaylo ang iyang mga sala, apan ang magsultig dawtan batok sa Espiritu Santo, dili gani mapasaylo ang iyang mga sala karon o bisan kanusa. Ang Espiritu Santo gikan sa Dios, kining Biblia ang pulong ni gikan sa Dios. Ang dili mamati nini ug ang magsupak-supat nini ug ang motuis ani mga pulong o mukuha ug modugang ani mga pulong ug ang magbugal-bugal nini. Sama ra nga nagbugal-bugal siya sa Espiritu Santo sa Dios. Ug ang iyang mga sala dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. So ang tao nga magbuhat nini sigurado siyang maimpero. Kaya ang pulong sa Dios kining Biblia dili ni para sa mga patay, kundi para lang ni sa mga buhi. Ang uban hinuon kung dunay patay, padalang pa nilang Biblia ang patay, padalang rosaryuan pakapinan pagkros. Ang katong namatay sa buhi pa, dili magni tumubasa o magambo, karon anong patay, pabasahon nila. Ang mga tawo nga magbuhat nini, dili gayud mapasaylo ang ilang mga sala, kaya ang ilang gibuhat pagbugal-bugal manika sa Dios. Kaya ang patay dili na mo basa o magampo pa. Kaya ang pulong sa Dios para lang ni sa mga buhi aron ang mga tawo nga makabasa o makadungog nini. Makadawat silang kaluwasan o mahibalo sila sa kamatuoran. Karon, sa sobrang gugma sa Dios sa tuwa dinhi sa kalibutan, nagingon ang iyang bugtong anak na si Jesus Christ sa John 14:3, mubalik ako ug kuhaon ko gayud kamo aron bisan asa ako at tuwasab kamo. Ingon ana ta pinangga kay sa Dios. Gusto sa Dios kung mahimo kitang tanan mahiuban kaniya dito sa langit. Apan ang pangutana karon makauban ba kamo kaniya dito sa langit? Para masabtan ninyo kayo, muna ako pangutana siyo, nga kung kamoy mamatay, makasiguro ba kamo nga ang inyong mga kalag sa langit paingon? Okay, dili mo kasiguro. Nagingon sa Isaiah chapter 38 verse 18, katungatuan na sa lubnganan o mga patay na, dili na makapaabot pagpanabang, gikan kaniya. So, ang mga patay dahi, bisag tibok pakalibutan ang mag-ampo sa ilang mga kalag. Special man, ordinary nga pag-ampo, uun sa mga klase nga pag-ampo, wala na sila mapaabot pa nga panabang nga gikan sa Dios nga mao ang kaluwasan. Kay ang kaluwasan, buhi pa buhaton sa tao. Tagahan ta magprueba nga ang kaluwasan buhi pa buhaton sa tao. Niadtong gilansang si Jesus sa cross adunay duha ka kawatan nga gilansang uban kaniya. Ang isa sa wala ug ang isa sa tuo ug ang isa nagbugal-bugal kang Jesus. Ug sumala sa kasulatan ang magsultig dawtan ug ang magbugal-bugal sa Espiritu Santo o sa Dios. Dili gayud mapasaylo ang iyang masala karon o bisan kanusa. So ang isa ka kawatan sigurado gid siyang maimperno. Kaya nagbugal-bugal man siya sa Dios. Ug ang isa ka kawatan mingon, Jesus, sinumdumi ako kung tuwa ka na sa imong paraiso. Ug ang tubag ni Jesus na may gugmaong tubag, karon-karon dayon, kuyog ka sa akong paraiso. So sa laktod pang praistorya, ang isa ka kawatan nakadawat sa kaluwasan nga buhi pa.
kay mga buhi pa man sila ni Jesus atong higayon na. Ug ang kaluwasan nga nadawat sa kawatan, ang tawag ato unconditional salvation. Paano nakaingon man kung unconditional salvation? Kay ang kawatan wala na'y panahon sa pagkanaog para pagsimba, pagpabunyag, paghatag limos, paghatag donisyon, ug sa pagpinautan. Pero nakadawat gihapon sa kaluwasan nga buhi pa, nganuman. Kailaman sa kawatan nga si Jesus maong Ginoo, ug sa kinasingkasing gidawat man niya, isi personal lubog to mangluluwas sing kinabuhi, ug ang iyang pagtuo adunay pagsalig nga si Jesus lamang, mao'y makaluwas sa iyang kalag nga dili siya maimperno. Mao lang nakasulti siya nga, Jesus, hinumdumi ako kung tuwag ka na sa imong paraiso. Ug ang tubag ni Jesus nga may gahumahong tubag, karon dayon kuyog ka sa akong paraiso. So klaro kayo ang kaluwasan buhi pa buhaton sa tao. Karon, unsa may tawag na to sa mga taong patay na o sa mga taong buhi wala pa makadawat og kaluwasan? Ang tawag na to nila ayan ang ilang mga pangalan. Unsa may tawag na to sa mga taong buhi pa o patay na nga nakadawat og kaluwasan, ang tawag na to nila mga Kristohanon. Sa English pa Christian. Kung si ayan walay Kristo, kung sa word Christian tanaw na to, kaya may Kristo si ayan, tanggalo na to ang Christ, unsay mahibilin. Muna ang I-E-N, ayan. Ang meaning na, I am nothing without Christ. Ang taong walay Kristo, walay kaluwasan, wala gayud tanan, maski siyang balatian, wala siya'y kayuhan. Karon, unsa man nato para makadawat og kaluwasan? Nagingon sa Roma chapter 6 verse 23. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So ang bayad sa sala kamatayon. Tagatamog sampol o mga pruebang sala nga buhaton sa tao dinhi sa kalibutan, nga mubungag kamatayon. Para sa mga kawatan, tulisan, ripis, huldaper, maski magkiluwason o ubang pang mga sala. Nga kung moresponde ang mga pulis, umusukol sila, mabaril sila o mamatay sila. Ang mga kikiluwason usab masakpan sila mga asawa o bana, masakpan gihapon sila o mamatay sila. So dili din na tinuod nga ang masamang damo matagal mamatay. Ang masamang damo dali ragayod mamatay. Apan ang gasa sa Dios nga mao kinabuhing walay katapusan, nga anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, munay dapat nato nga maangkon. Unsaon nato siya maangkon? Nag-ingon sa Roma chapter 10 verse 9. Maluwas ka kun ipahayag mo nga si Jesus maong Ginoo, ug sa kinasingkasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Unsaon mo sa pagpahayag o pagsulti sa Ginoo? Mingon ka sa Ginoo, Lord Jesus, nagatuo ko kanimo nga nagpakamatay ka sa cross para pagluwas ko masalanan, ug nutuo ko kanimo nga nabanhaw ka sa katulo ka adlaw sa mga minatay. O gidawat ko ikaw, Lord, isi personal ubog to mangluluwas akong kinabuhi sa kasing-kasing gayod. Kaya wala ko'y mahimo kung wala ka. O kining tanan akong gipasalamatan o ginapangamuyo sa kinasingkasing gayo diha lang sa pangalan ni mo Jesus. Amen. Kung inaon yung pagsulti sa Ginoo, makadawat ka kaluwasan nga buhi pa. Kaya nag-ingon sa versikulo 11, kay ang sumala sa kasulatan, ang tanan, sumala sa kasulatan, ang nagtuo kaniya, dili gayud maulawan. So, ang tanan din nga to sa Ginoo, dili gayud maulawan, para sa pareha sa kuwa. Sa kanunay ko nga magsangyaw sa puluson, mag house to house, ulwining ko, wala gayud ako maulaw, o apod ako maulawi. O kamo sab karon na niya mo sa kong otobangan, wala po mo maulaw, o po mo maulawi para mamati sa pulong sa Dios. Ug tuwi sa ninyo nga kanang inyong mga pag-ampo, dili mo maulawan, ihatag gina sa Dios sa inyo. Pero ang Dios manggod magtan-aw sa tong tagsa-tagsa ka makasing-kasing una-una, kung angay ba ni hatag sa tong dili ba? Base na kanang inyong mga giampo dinanom simba o magalagad kaniya, dili gina ihatag sa Dios sa inyo. Pero kung makita sa Dios na kanyang mga pag-ampo gipangamuyo sa mo samot pa inyong pag-alagad o pag-ampo kana 100% di mo maulawan, ihatag yun na sa Dios sa inyo. Pero unsa may tama nga pagsimba nato sa Dios? Aduna day tama nga pagsimba nato sa Dios nga wala may balay sa uban nganuman. Kay sa panahon nga dunay magsangyo sa pulong sa Ginoo sa ilang balay, moingon lang sila, di ang brad busy kay me, nagkang kay ko kanang lakpon, manglaba pa ko, magluto pa ko, malaka pa ko si kasuon sa balay. Pero kung dunay artista sa SM o mag-concert, dili pa mga bli ang SM, sila nagpila na daan.
Ang ubansad kung pabasahon mo sa Biblia, mubalibad pa sila kay mabuang daw sila. Sa tinud-anay lang ang mabuang mo ang dili mo basa. Kay katong mubasa, makadawat sila kaluwasan ug mahibalo sila sa kamaturan. So, klaro kayo, no? So, nagingong sa John 4 verse 23 to 24. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon aniya na nga ang matuod nga magsimba samahan diha sa espiritu sa kamaturan. Mao kini mga magsisimba nga gusto samahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. So ang gusto di sa itong langit ng amahan nga simbaw na to siya espirituanon. Dili siya gusto nga simbaw na to siya pinagi sa Dios o sa mga larawan kay abuguan man siya. Ug ang kamaturan siya lang buwing Diyos ug wala na lang Diyos nga itong lagaran. Ngano kayo mo kung buwing Diyos? Kay si Jesus naman tuwa na siya karon dito sa langit. Ug unsa may mahitabo sa mga tao nga dili mo simba diha sa espiritu sa kamaturan, adunay na mahitabo nila. Nagingon sa Exodo 20 versikulo 3 hangtod sa 6. Ayaw pagsimba og laing Dios kawas kanako ug ayaw pagbuhat og larawan o Dios ito sa langit, sa yuta ug sa tubig ug ilawom sa yuta ug ayaw pagyukpo nini. Ug pagsimba nini kay ako ang inyong Dios, abuguan ako. Silutan ko katong nagsalikway kanako lakip ang iyang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga mga kaliwatan. So, ang una ding silutan sa Ginoo, kung dili sila musimba na sa espiritu sa kamaturan, mao ang ginikanan. Sunod ang iyang mga kaliwatan, maong ikatulo, hantod sa kaupat ng mga kaliwatan. Kinsa man sila? Iyang anak, iyang apo sa tuhod, o iyang anak sa iyang apo sa tuhod. Sama sa nahitabo sa Tacloban atong bagyong Yolanda, adunay gi-interview si Jessica So, o nga lalaki ug naghilak siya og mingon, namatay ang asawa, namatay ang anak, namatay ang apo, ug kung magkamali namatay ang pagmangkon. So ingala ang mahitabo nila kung dili sila mosimba na sa espiritu sa kamaturan. Ug unsa may mahitabo sa mga tawo nga mosimba diha sa espiritu sa kamaturan. Nagingon sa Exodo 20 versikulo 6, apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. So ang mga tao din nga mosimba sa Dios sa espiritu sa kamaturan, higugmaon sa Dios dili lang kay usa ka libo, kung pwede 999,000. Sama kang Abraham, gigugma kayo siya sa Dios. Sa diyang gilaglag sa Dios ang Sodoma o Gomora, gilikay niya sa kamatayon si Lot ug ang duha ka mga anak ni Lot. Ngano man? Kay si Lot ug ang duha ka mga anak, mga kaliwatan man sila ni Abraham, kay si Lot pag umangkon man ni Abraham. So ginana ang kalainan sa musimba sa espiritu sa kamatuoran ug dili musimba sa espiritu sa kamatuoran. Ang dili musimba, silutan niya sa kamatayon hangtod sa ikatulog kaupat ka generasyon. Ang musimba, higugmaon sa Dios hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ug unsa may tama nga pag-ampo nato sa Dios para dunggon kita sa Dios. Aduna di tama nga pag-ampo nagingon sa Jeremiah 29:13. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. So ang gusto di sa Dios nga kung mag-ampo ta kinasingkasing kayo, kung dili kinasingkasing dili gidunggon nato mga pag-ampo. Ug unsa man nato ni sa pag-ampo, nagingon sa Mateo 6:6, kung mag-ampo ka, sumulod ka sa imong kwarto ug siri ang pultahan, o mag-ampo ka sa imong langitong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong langitong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat diha sa tago. So ang gusto rin sa atong langitong amahan, maski sa atong pag-ampo, espirituanon yapon nga pamagi, nga dili walay makita, mag-ampo ta nga walay makita o gantihan ta sa itong langitong amahan nga nagtanaw sa atong gibuhat diha sa tago. O kung saan man nato pagpangayo sa atong langitong amahan, parihatag ang atong magipangayo kaniya. Nagingon sa John 16 verse 23 to 24, sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayon diha kaniya, pinaagi sa akong ngalan. So kinahanglan dang ipaagi sa iyang bugtong anak na si Jesus Christ kung mag-ampo ta. Kung saan ka nato ni, ang una is kinasingkasing, number 2 espirituhanon, o number 3 pangayon nato sa atong langitong amahan, pinagi sa iyang bugtong anak nga si Jesus Christ. Ato ni aktual sa pag-ampo para masabtan ninyo. Niyo ka, sa puntag sa iyo, langitong amahan, salamat na sadlan sa alang aldaw ng kabuntagon, ngitigaan pa ni mong mayang panglawas, taas panginabuhi. O kining tanan, akong ipasalamatan, o ginapangamuyo sa kinasingkasing gayod, diha lang sa pangalan ni mo, Jesus. Amen.
So, ang una na to, i-address na to sa itong langitong amahan, o kinasing-kasing atong pag-ampo, o espirituanon, o kaupat, pangayon na to sa atong amahan, pinag-isang bugtong anak, kasi Jesus Christ. So, tapuso na to kang Jesus Christ ang atong pag-ampo. O nangyayong sa John 16 verse 24, hangtod karon wala kamo mangayo o bisag unsa sa akong pangalan. Pangayo kamo aron kamo hatagan, aron mahigpit ang inyong mga kalipay. Anong nasulti man din ni hangtod karon? But pasabot day, kung kamo nag-ampo, wala dungga, kay dili mao ang pamagi sa iyong pag-ampo. Pero karon nga kamao na mo muampo. Pangayo na kamo, aron kamo hatagan, aron mahingpit na ang inyong mga kalipay. O balik ta sa Roma, chapter 10, verse 13, sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo, maluwas ang tanan. Pero, ano na kayo mo pero? Kaya ang uban manggod panahon sa Domingo imbis mo simba o mag-ampo, nagkumpyutan og lasto, swertres ug loto, nagampo pa nga mudaog. Ang uban naghapyod silang manok, nagampo pa nga mudaog ng manok dito sa sabong. Kana nga mga klasiyas pag-ampo, dili na may tabo nga dungon sa Dios ug dili pa may tabo ang makadawat sila kaluwasan. Kay katong maluwas katurang mudawat, umisalig kaniya. O sa versikulo 7 na iyon, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Paras karong kabuntagon, aniya mo sa katong atubangan, nakadungog mituo mo sa akong gi-share sa inyo. So ang inyo ding pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang inyong nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Ug sa buhat 16:31 na ingon, sila mitubag sa ligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Kung musalig dito sa Ginoong Hesukristo, si personal o bugto mangluluwas sa itong kinabuhi, 100% sa langit kita paingon, maapil ba itong tibok panimalay? Kinsa ma itong tibok panimalay? Muna itong asawa, bana, papa, mama, lula, lulo, apo, lula, o tanang-tanang nasa itong panimalay, maski igagaw, nga nasulo sa itong panimalay. Ngano mang makadawat man sa ilang kaluwasan, nga ang kaluwasan individual man eh. Siyempre, once na mo receive ka si Ginoo si personal bugto mangluluwas yung kinabuhi, 100% sa langit ka paingon. Ay, kung ina dili nimo sa padawaton, dili sa makadawat kaluwasan, may imperno sila. Padawaton, gini mo silang tanan, para kitang tanan. May ato sa langit, mauban kang Hesukristo, magmalaypahan dito sa walay katapusan. O sa buhat 4:12 nang yun, ang kaluwasan makaplagan lamang diya kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios nga tus katawhan nga mo'y makaluwas nato. Kinsa man nga ngalan? Nagingon sa John 14:6-7, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. So ang dalan na ug ang ngalan itong agian, isa lang si Jesus Christ lang. Kay mong ampo pa mo subang Santo Santo na San Pedro, San Mateo, San Juan, ng klase pa santo, na igid mo may langit. Kay ang dalan na to si Jesus lang. O siya ang dalan o siya ang ngalan na itong ampuan nga mo'y makaluwas na to. Kay si Pedro mismo, mingon kang Cornelio nga kapitan sa mga sundalo nga Italiano nga Romano. Nagingon sa Cornelio, bangon, ayaw akong simba kay tao lang ako ug dili ako Dios. Pero ngano man karon nga hantod karon daghan pa man kasimba ni Pedro. Kasi Pedro mismo mingon nga dili siya Dios ug ayaw sa simba. Si Apostol John sad ang palangga kayo o paraygon kayo ng apostoles ni Jesus. Nga mo'y nagsulat sa Revelation, nasayop man gani siya sa pagampo o pagsimba. So diya sa Revelation 22 verse 18 o 8 naman nalimutan nga ako. Nagingon siya dito, human niya nakita ang mga pananawon nga gipakita kaniya sa anghel. Mihapa siya aron simba, aron pagsimba sa anghel. Ug ang anghel mingon kaniya, ayaw ka nagbuhata kay sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo ug sama sa mga imong mga igsoon nga mga propeta ug sa tanang tawo nga nagtuman ning basahon. Maoy simba ang Dios. Ug wala na lain, siyempre. So klaro kayo ang dalan ug ang ngalan nga ato agian si Jesus Christ lamang, wala na lain. O sa John 3:36 ningon, ang mutuo sa anak na si Jesus Christ may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak na si Jesus Christ dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. So ang tao nga mamatay nga walay Kristo sigurado siya may imperno, kay ang kapungot sa Dios hangtod man sa kahangturan. O sa John 3:16 lang yun, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kabutan. Ug tungod niini gihatag niya yung bugtong anak na si Jesus Christ, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kun dili makabaton hinuot sa kinabuhing dayon.
So sa panahon di sa Pasko, ang dapat tinatong may hinumduman mo ang sobrang gugma sa Dios at mo lang natay Pasko kay nagkapatao si Jesus sa kalibutan. Nagunsa man si Jesus din sa kalibutan. Naingon sa versikulo 17, kay wala ipadala sa Dios iyang anak kanis kalibutan aron sa pagsilot, kundi aron sa pagluwas niini. So ang purpose ni Jesus, giluwas na niya, giyon sa matay niya pagluwas, nagpakamatay siya sa cross, ug nagpaaga siya sa balang dugo bayad sa atong tanang mga kasalanan. Kinsa man ang gibayaran niya, kitang tanang tao din sa kalibutan, hasta katong wala pa matao din sa kalibutan. Aron ang tanan nga motukan niya dili malaglag dito sa imperno, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Napala ikaduhang kamatayon. Kay ang unang kamatayon man gitawag physical death, nga mamatay na itong lawas o gilubong madugta dito sa yuta. Ug ang ikaduhang kamatayon mo na ang kalag sa tao may mulag sa presensya sa Dios, ug itambog sa dito sa linaw nga kalayo nga sopre, ug sakiton siya dito buntag ug gabi sa walay katapusan. Kay nag-ingon sa Revelation 21:8 ang ikaduhang kamatayon, apan ang mga talawan katong talawan nga mamati ug mudawat sa Dios. Ang mga wala magtuo kaniya, ang mga malaway katong mga lumayan, ang mga mumuno katong mapatay tao, ang mga makigilawason kay ti pambabae ug panglaki. Ang mga salamangkero, katong mga magikero, kay trick mail, di man tinuod nga magic. O ang mga nagsimba, o mga Diyos-Diyos, nagsimbag larawan, ribulto, kay musalig sa tao, musalig silang kawalingon. O ang tanang bakakon, itambo gayod sa linaw, nga kalayo, nga sopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. So kung mauni, sala sa tao, wala pa siya kadawat o kalawasan, pag mamatay siya, sigurado siyang imperno. Kaya nag-ingon sa Revelation 20 verse 15, katong mga tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambo gayod sa linaw nga kalayo nga sopre, nga mao ang ikaduha nga kamatayon. So kung wala may sulat imong ngalan nito, sigurado gyud nga imperno paingon. Unsa man nato para dili ta may imperno ug atong ngalan may sulat dito sa libro sa kinabuhi. Nagingon sa John 3:3, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya matao pag-usab. So kinahanglan nita matao pag-usab. Pero ang pamaagi sa pagkatao pag-usab, maulang ang pagdawat kang Hesukristo is a personal bugtong mangluluwas ng kinabuhi. Kaya nagingon sa Ephesians 2:8-9, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So ang kaluwasan day nga pinagig buhat bakak tina, kay kung mo nay basihanan ang tao manghambog siya. Kaya ang kaluwasan, pinagi lang sa itong pagtuo, nga mao ang grasya sa Diyos, nga mao yung gasa, nga libre nga walay bayad, nga mao ang kaluwasan, nga pinagi lang sa itong pagtuo, pagdawat niya, is a personal o bugto mangluluwas sa itong kinabuhi, sa kinasingkasing gayon, 100% sa langit kita pa yun, kung mudawat kita kaniya sa kinasingkasing gayon. Pero explain ko sa inyo sa klase nga pagtuo, ang buot pasabot ni Jesus, nga mutuo kita kaniya nga nagpakamatay siya sa cross, para pagluwas sa itong makasalanan, ug motuo nga nabanaw siya sa katulog adlaw sa maminatay, ug dawato na to siya si personal bugto mangluluwas atong kinabuhi sa kinasingkasing ngayod sama sigbuhat sa kawatan sa cross. Ug dili lang sa kaluwasan sa atong kalag, kundi sa tanan kay mga buhi pamanta, siya mangluluwas atong pagkaon sa tubig natong ginom, hangin natong ginawa, vitamins ug tambal ginom natong adlaw, o sa tanang butang kinahanglan nato hilabi na gyud sa atong balatian, siya muayo sa tanan natong mga sakit. Karon mangutana ko sa inyo, gusto ba ninyong mudawat sa gasa sa Dios nga mao ang kaluwasan nga pinagila sa itong pagtuo, pagdawat niya is a personal bugto mangluluwas sa itong kinabuhi, 100% sa langit kita paingon kung mudawat kita kaniya sa kinasingkasing kayo. Gusto mo mudawat? Okay, gusto mong mudawat. Okay, mag-ampo ta o sunda kaninyo kay mo ni buhaton sa kamakasasala nga mudawat sa Dios. Ang tawag ani sinner's prayer. Iduko nyo mag-ulo, mag-ampo ta o sunda kaninyo. Okay, mag-ampo ta. Langit tong Amahan, salamat na sad silang adlaw laing kabuntagon o sa mga pulong akong nadungog karon. Amahan, gila ko nga ako makasasala o ginulsulan ko Amahan ang tanang ko makasalanan. O gidawat ko ikaw Amahan is si personal o bugto mangluluwas ang kinabuhi sa kinasingkasing gayud ka wala ko'y himo kung wala ka. O kining tanan na kung gipasalamatan o ginapangamuyo sa kinasingkasing gayo diha lang sa pangalan nimo Jesus. Amen. Timan ninyo karong kabuntagon muni ayaw nyo kalimti kay muni pinakamaayon ninyong nabuhat o pinakamaayon ninyong nadawat. Nga nakadawat mo karon og kaluwasan nga buhi pa, nga buot pasabot nga kamo na tawo mo karong adlaw nga espirituhanon.
Ngano nakaingon magyud ko nga kinahanglan man tang matawo nga espirituanon. Balik ko na ko pagsulti ningon sa John 3:3. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Nga ang paagi lang sa pagkatawo pag-usab mao ang pagdawat kang Hesukristo isi personal ubog to mangluluwas sa kinabuhi sa kinasingkasing gayud sama sa gibuhat sa kawatan dito sa cross. Gidawat man ninyo si Kristo sa inyong kinasingkasing gayud. Sa pinagi sa pagdawat niyo si personal bugto mangluwas sa kinasingkasing gayud. Munang nakadawat mo karog kaluwasan. Ngabot pasabot nga natawo mo karon nga espiritual. Kung kita matawo man sa kalibutan, mahisulat matungalan diya sa libro sa LCR o sa Iniso, kita usab nga natawo nga espirituanon mahisulat usab asa man. Nagingon sa Lucas 10:20, ayaw kamo kalipay nga ang mga yawa mipatuo kaninyo, hinuon pangalipay kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat na dito sa libro sa kinabuhi nga maong langit. So ang inyong dingalan karon nahisulat na ug dili na gayod may erase pa. Ano lang kaingon man kung dili may erase pa? Dili na may erase na. Kay sa English pa, once you are saved, you are always saved. Ang taong luwas, magpabiling luwas, hangtod sa kangturan, nga man. Kay nag-ingon sa John 1:12, apan katong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimo mga anak sa Dios. So karon kay midawat mo kang Kristo sama sa kuha, ang gidawat og isip personal bugto mas kanabuhi. Nahimo natang mga anak sa Dios. So kung kita mga anak na sa Dios ni ay, ang atong address dili dinis kalibutan. Kay kung mamatay tadi, wala na matay address. Ang tinuod natong address nga walay katapusang address mao ang langit. O kung kita makasalaman, kastiguhon ta sa atong mga ginikanan dinis kalibutan, mao po na ang atong langitong amahan, kastiguhon gyapon ta niya. Pero dili na buot pasabot na kung kastiguhon ta sa atong langitong amahan, dili na ta niya anak. Kaya ang mga anak, magpabiling anak, hangtod sa kangturan, mao nang atong kaluwasan, wala gayoy kausaban. O kung kita nakadawat man o gitawag o birth certificate gikan sa LCR o sa Iniso, kita usab nga natawo nga espirituano, aduna po tayo certificate nga manawat. Unsa man nga certificate atong manawat. Nagingon sa Ephesians 1:13, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pakadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kanyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga timaan nga kamo iya na sa Dios. So ang inyong nadawat karon mao ang Holy Spirit nga timaan nga kamuiya na sa Dios nga natawo na mo pag-usab kay gidawat man niyo si Kristo isi personal o bugto mangluluwas sa inyong mga kinabuhi. Sama sa kuha o sama sa uban nga nakadawat na og kaluwasan. O tagaan ta mo prueba nga ang atong kaluwasan walay kausaban. Di ba nakibalo mo nga dunay mga apostoles sa Jesus? Sa wala pa dakpa si Jesus, nanumpa ang mga apostoles, sila si Pedro ubang apostoles. Gawas kang Judas, nga nagluib kang Jesus. Mingon si Pedro ubang apostoles, Rabay o Jesus o magtutudlo, maski sa bilangguan hantod sa kamatayon, amo kang unungan. Pero sa pagdakop ni Jesus, asa man sila? Nanagan sila. So nakasala silang tanan. Si Pedro usab sa diyan nadakpan ni Jesus, miduol siya dito, nagpaantaw aron makita niya si Jesus nga nadakpan na. Ug nakita siya sa mga tao dito. Ug 3 times lang ipangutana si Pedro nga kauban ba siya ni Jesus. Ug 3 times sad na namakak si Pedro nga wala siya kaila o dili siya kauban ni Jesus. Og nahinomdom si Pedro sa gisulti kaniya ni Jesus sa wala padakpa si Jesus. Namingon si Jesus, Pedro, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod muna ako sa makatulo. Og naghinulsol si Pedro sa mga sala. Og gipasaylo si Pedro sa Dios og giiris ang iyang tanang mga kasalan. Nganuman, kay nagingon sa 1 John 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong o matinumanon siyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala, o maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. So, ang tanang sala ni Pedro kay gisugid man sa Dios, gi-erase o gikalimtan sa Ginoo, mao po na ang inyong mga sala karon. Kaysa pag sinner's prayer nato ginamingon na mo, Lord, giila ko nga ako makasasala o ginulsulan ko, Lord, ang tanang ko makasalanan. So, ang inyong mga sala karon gi-erase po o gikalimtan sa Dios. O kung sa may giingon ni Pedro diya sa Matthew 16 verse 19, kung sa may giingon ni Jesus kang Pedro diya sa Matthew chapter 16 verse 19,
Pedro, itugyan ko kanimo ang mga yawi sa langit, unsay idili nimo sa yuta, idili mo sab sa langit. Unsay itugot nimo sa yuta, itugot mo sab sa langit. So klaro kayo ang kaluwasan ni Pedro, walay kausaban. Maski nga kini nga verse before ni gisulti ni Jesus sa wala pa dakpa, wala pa tumitabo na kasa ang mga apostoles. Nganuman, kay kung si Jesus manggod, kung mo'y malaad o musulti, walay kausaban o dili ka mo mamakak ang Diyos. Dili sama ka nato nga kung kita masaad sa atong mga anak, pagkaog mausbo na nato, dili na nato tumanon. Pero ang Diyos, magpabilin siyang matinumanon, hangtod sa kahangturan. Maski nga sa Revelation, makita nato, nalimot ako sa chapter o sa verse ng ingon, nga ang 12 ka mga apostoles maglingkod uban sa trono sa Diyos, nga buot pa sa buot, nga mga apostoles, maski nakasala, wala usba ang ilang kaluwasan sa Diyos. Nga naman, kay sultihan tamo, before nakasala ang mga apostoles, luwas na silang daan, pero wala gyapon usba ang ilang kaluwasan sa Ginoo. Nga naman, kay ang mga apostoles, luwas na silang daan. Kaya ang taong luwas, mauray magkauban ni Jesus dito sa langit. Muna ang atong kaluwasan, walay kausaban. Ang mga nakadawat na sa Diyos, isi personal lubog to mangluluwas sa iyang kinabuhi. O, nagingaw sa 1 John 5:13, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Diyos, aron masayod nga kamo may nabuhing walay katapusan. So kitang tanan di ay nga nakadawat na sa Ginoo, nakadawat na sa kinabuhing walay katapusan, nga ma-enjoy nato ni sa langit, o magkita-kita ta dito nga magmalipayan ta uban ni Kristo sa walay katapusan. O sa John 5:24 nagingon, sultihan ko kamo ang mamati sa kung gisultig mo to kaniya, nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. So ang kita kay nakadawat naman ta sa kaluwasan, dili na ta silutan dito sa imperno nga mao ang ikaduhang kamatayon. O sa Proverbs 1:33 na ingon, bisan kinsa nga mamati kanako magapuyo sa kasiguraduhan o magmalinawon nga walay kahadlok sa kadautan. Ngano man ang taong luwas magmalinawon magwalay kahadlok sa kadautan. Kay ang taong luwas mangod ka panahon sa duna siya problema, moingon na siya kung Lord, ikaw ni bahala nining tanan, kidili na ko ni makaya. Pero katong tao nga dili luwas panahon sa gutomon, moingon pa siya kung asa ka ko mangawat, no? Naba kay balay din able kay gigutom ba ko, mangunga kong pagkaon. O sa Matthew 6:33 na yun, kung unahaw na to, una pagpangita ang gingharian sa Diyos o iyang kayo, kining tanang mga butanga, igadugang radiyay sa tuwa. So unsay atong mga gikinang na idugang sa to kung giuna to ang Diyos, kung pagbata na to o pagkatulog, kanunay ta nagampo o nagpasalamat sa Diyos, ang Diyos manalangin di sa tuwang tanan, o gidugang atong mga butang, atong gikinahanglan. O sa Jeremiah 33:3 niyon, tawgon mo ako matubag o magapakita og mga butang nga sukad na sukad, wala pa nimo hibalui. So kung mo tawag dito sa Ginoo, maski sa itong mga butang may imposibleng may tabo sa itong kinabuhi o maulaw ta mosulti sa Ginoo, ang Diyos nang nahibalaw ng dan bisag di pa ka mosulti. O ang Diyos usab nahibalaw ng dan kung tagaan ka ng mga butang dili ka mahimulag o magpabilin ka, magampo o magalagad kaniya. Ug ang mga masakiton usab, kung mangayog kayon ayon sa Dios ug taas, tagapan niya taas nga kinabuhi ug katagbawan nga taas nga kinabuhi. Sama kang hari Hezekiah, nga giingnan sa Dios nga mamatay na siya. Pinagi kang propeta Isaiah. Mingon ang Ginoo kang propeta Isaiah. Propeta Isaiah ingna si hari Hezekiah nga mamatay na siya ug dili siya mabuhi. Ug pagkadungog ni hari Hezekiah, mitalikod siya sa bungbong, nag-ampo, naghilak, nakikistorya sa Diyos, o nadungog, o nakita ang mga luwa ni Hezekiah, na nag-ampo siya, o nadungog ang iyang pag-ampo sa Diyos. Umingon na po lang Diyos kang propeta Isaiah. Propeta Isaiah, ingna si hari Hezekiah nga nadungog ko iyang mga pag-ampo. Gidugangan ko 15 katuig ang iyang panuigon. So, ana ang Diyos ka maluluyon. Dili lang kay usa katuig, do katuig, kung 15 di katuig, di ang ihatag sa Diyos nga iyang kaluyan. Ang mga tao nga tagaan pa niya, taas ang kinabuhi, kataas na lang 15 years yung hatag sa tuwa. Kung 85 years old, sumahimo na 100 years old. O sa Isaiah 41:10 nagingon, ug ayaw gin ninyo ni kalimti, kay mo na makaligon sa atong kinabuhi. Nagingon ang Ginoo,
Ayaw ka mo kahadlok kay ako maguban kaninyo ug ayaw ka mo kabalaka kay ako mao ang inyong Dios. Ligunon og tabangan ko kamo panalipdan ko og luwason. Mo nay pasalik sa Dios sa ato sa Isaiah 41:10. Ug sa last verse 2 Corinthians 5:17, si bisan kinsa nga nayusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan miyagi na ug ang bag-o miabot na. Subot pasabot kay karon kinay usa na mo ni Kristo sama kanako bag-o na mong binuhat. So ang bag-ong binuhat kalimtan na niya ang mga daan niyang dili maayong buhat sama sa pagbugal-bugal, sa pagpamakak, sa panglibak o sa mga dautan nga binuhatan, sa palaway silang mga asawa, palaway silang bana, palaway silang mga igsuon, mga silingan o sa bisan unsa nga dautan. Ug alisda na nila ug mayong buhat nga sama sa gugma ni Kristo kay mga Kristonohanon naman kitang tanan. Magampo ko aron para sa inyo human sa akong kagulingan. Langitong Amahan, salamat Lord sa kadaugan sa akong pagsangyaw si mumalang pulong. Ug salamat Lord nga nakadungog sila ug nakadawat sila kaluwasan. Lord, palihukay mong balang espiritu silang tagsa-tagsa ka makasing-kasing una-una ug panalipdi sila Lord sa mga panulay ni Satanas sa mga tao tulisan sa mga kawatan. Ug sa mga temptasyon sa tanang katalagman sa kita sa mga tuuban pa ug tagay pa sila mayong panglawas ug taas sa makinamay sama sa gihatin mo sa kuwalod. Og Lord, paliw kay mong balaang espiritu sa tanang panahon kung asa sila paingon o panalipdi sila magdrive man o sa sulod o sa gawas ng panimalay mulakaw sila bisag asa panalipdi sila sa mga tao ang mga dautan sama sa panalipod mo sa akong kugalingon. Og Lord, ihatag ilang matag-adlaw nga gikinahanglan sama sa pagkaon sa tubig lang giinom hangin lang ginawa vitamins ug tambal o sa tanang butang lang gikinahanglan og lig-unay lang pagtuo pinagis mong balaang mga pulong og dasiga sila sa pagsangyaw o pagbasa o tagay sila kaalam sa pagsangyaw sa mga pulong kay wala sila mahimunod kung wala ka o kining tanan akong gipasalamatan o ginapangamoy sa kinasing-kasing gayud.